So, magchika ta karon no. Gayun ang buntag ba? Buko ko sa kong mama. Kay ako lagi padikamuhon, palong agon. Kay nga no, ang siya, nagprepara kay lagi, i-deliver pa ng utan sa merkado. Mao to, ako ang gibukaw. Diyos me, ayun, nakamata ko galasing ko. Kaya nagdungag sa mao to. Ako ang gigamit sa paghaling lukay. Kung mo kaila sa lukay, lukay mo na ang patay nga dahon sa lubi. Ha? Sakto ba ko the dry leaves of the coconut char? Sa moto siya, nangita kong pusporo anha kay wala pusporo man ang nisulod ko sa balay kay ang pusporo gitungtong sa lamisa kay lagi taga gabi kay andam gid na mo ang pusporo sa lamisa kay unyag mag-burn out dali ra may makadagkot sa lampara kay unang mag-burn out magkapakapa may glakaw sa payon sa kusina para lang magpangita pusporo mo to di ko na kong pusporo nagihalingan na nako. Di pa patungan ako mga kahoy nga mga ginamitan na kay kinahanglan gid mag-save yun ang kahoy kay uwan na rabag yun diri sa mua unya watay kahoy yun Diyos mayo ay hinoon bulo milong agon o milong agon no may takang so muna ako nang gibutang ng mga kahoy ay gigara niya kay kung sa video ko kay digsiga o gritso masig makaingon niya mong di ko kay bughaling ha. Magduwa ko nagaputol-putol kung kako yung ginagmay kay wag yun na nisiga ganyan nagduwa yun na nisiga so ang kanas nagagidyo ko agara lagi yun eh na akong daghan og kahoy kay ana nanghugas bukog kamot ana ha nagduwa kong plato kay akong gibutang ang bahaw mo na ang mga luto nga gabi pa. So, akong gawin kasi ng kaldero. Kung tingnan mo sa mga kaldero nung giitom na, di na hugaw ha. Kaya ako magod na magdungag unsahay mahilaw, unsahay mahilaw, unsahay madukot na mong kaldero, itom kaayo. Gitaksan akong bugas kay lima may mga mama kong papa ako kung manghudlak akong babae so duha ka salmon kinamo may bahaw igot na namong duha ka salmon sa among lima kaya na pa may bahaw diba so mo to akong kilisan yan ha magluto sa mga bukas ha ambot lang kariha ba ta the way we cook our rice nabuang na ba ko so akong gibo ang tubig. Hindi mo na balik ang tubig. Sige lang nagyabo-yabo ng gidwa agad ko. Kay duha man ka salmon akong gilungag nga bugas. So duha ka salmon pod ang isabaw nga tubig. Kanan ha among pamaagi diri. Unya kailangan ipatag na to kay para pantay yun ang pagbukal. Unya kung gas na to ang taklob kay nagpaggabian ay kamang-kamangan na sa mga ilaga na wa na ang na ako ang akong bugas sa akong nilongag yupuyup ko no hay wala pa bakit ako sa kamera so mo na siya tangtang nagdungag ko niabot akong mama nagbako ko po ako na akong gi-videohan i-flex po na ako akong mama oy dakan kamig manok amo gyung manok termiro jud duha ra gyud na kainayan ang nanganak wala nga naghan namong manok kada kan ani mahimo ring poultry farm may poultry farm buot ang gyud ko ambot mo sa tawagan natin sa manukan man ko mga manok sa akong papa nibalik ko sa akong nilongag kay nagbukal naman so gibantayan na nako kay basin niyang madukot tapod di ba kaya mahilaw. So, di ba nakita ninyo ni hubas na? Ang tawag na mo anak pag namala na ni hubas. So, akata na nako, di ba? Akata na to kay nawa naman ang tubig. Nanha ang pamaagi sa akong pagtungag. Sa among pagtungag diri sa probinsya. Hindi ka mo sabog taga-asa. Basta ka, probinsya. So, unya kay akong papa kay alas 4 pa. Kagabi imang yun, nagdugdug, nagtilat. Ang tawag na, basta kay nag-thunder, nag-storm ba?
Unang sayo siya nangita og uhong. Uhong ang tawag namo sa mushroom, ha? Uhong. Nay uhong. Ay uhong. Basta tulo na ka klase uhong. Nay basta kay uhong ang nakuha sa akong papa. Halos na namang mga silingan nanguhang uhong, pero syempre akong papa kay alas 4 ni nilakaw naman, syempre siya un nakakuha sa ang daghan kuha ako mga silingan kada 5 pa man ang lakaw alas 6 o ang papa alas 4 gyud o di ba daghan siyang kuha sumunang pumahaw halos among balay diri sa balay diri sa amo uhong ang sudan sa pamahaw. So ay nga na ang pamaagi sa pag prepara sa uhong. Ngayon na ko mama nga ilain ko na ang tumoy sa uhong, ang ulo sa uhong. Di ba na ulo ug tiil ang uhong. Di ba na gilahi po na ko. Iha ra ni makasudan anhi og magkulan, magdugdug magkilat, nang ampay ginamo magdugdug magkilat. Kapag butang ni anak mo ginamong sudan. Libre na pamahaw. Kung nakaingon mo dira ba nga yak jara unsa man ay nging pugaw man kay na just mayo marimar ha hugasan pud na namo kalami anak makatilaw lang din mo just mayo bingon mo ani mo amo ana magtilaw mo ana ganyan mo di na ko ulit ito mo hindi na ko mula na ko puyo man dako kaayo naglisod ko kanya no wa may posporo guba pag demo kutsilyo na ang kutsilyo way hawiranan mayo marimar ang balay may nananggan kay mga kapog-kapo. Oh, that's siya. Lami kinaoy ambot bang lamian ba ko so gini nagtilaw ko lamian man po gilamian man ko gilamian yung kaayo ko gusto pig ko magdugang pero unsaon taman anong kabala mo anong gusto ko pa ko magdugang pero ako nakadugang kapit ang tamuon niya ha o nga no inuod ba nga lami bagyo ning ukong ganina wala akong gipakita nga akong hugasan ng uhong ha kagisugo ko sa akong mamapal og magsiksara kong kuwil balik na ko siya ang tatiwas so man ako nahugas lang kong kalha gahugas yung kalha na akong gitatag ang kalha samtang nagluto akong mama gilantaw na akong papa o diba akong papa busy yun kaya na siya siyang manok pero buntag udto hapon kung wala siya himuon atog na siya siyang manok pero ang istoryahan na niya yung manok yun mo na akong mama akong maang giluto kapait na yun guys kay mga guys pagluto ko mama why tuyo just mayo mong na ko mama og why ko sa palit cook di magsiko kay makadaot og why pangpalit sibuyas panakot ana sibuyas panakot yun naman siya sarap og why ka palit tuyo ana tuyo kay di na kanang tuyo ulingay na lang yun mo na siya mong luspad yun kaayo mong utong pero in fairness di palami dito sa ako mamamsuway tuyo ug mga wa ko nakadugang kay hurot among luto hurot nila so ayun kataman nagluto may balik og uhong na mao na niyang hitsura nga gibutangan og tuyo